Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaan kaninyo. Mana usab kani. Ngayon, gihalad nato kining maong adlaw, ang Red Wednesday, sa aron pagpasidungog o paghandom sa mga ang gilutos tungod sa ilang pagtuo, labi na ang pagtuo nga Kristiyano. Ug aron maandam kita ning maong kasaulugan, maghinulsol kita karon sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. No, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag alang kanamo, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ang adto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga sa dili matugkad nga pag-amuma, nagbuot nga malambigit ang simbahan sa pagpasakit sa imong anak. Ihatag sa imong mga alagad nga tungod sa imong ngalan, nagpuyo sa kalisod, ang espiritu sa pagpailo ug paghigugma aron makaplagan sila nga kasaligan ug matinud-anon nga mga saksi sa imong mga saad sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Unya nagbangkiti si Hari Belshazzar alang sa usa ka libo ka mga kadagkuan ug nakig-inom siya uban kanila. Sa dihang nakainom na si Belshazzar sa bino, gipakuha niya ang mga bulawan ug mga platang galamiton nga kinuha sa iyang amahan nga si Nabucodonosor sa templo sa Jerusalem. Iya kining gipakuha aron maoy iyang paimnan sa mga kadagkuan, sa iyang mga asawa ug mga puyo-puyo. Busa gikuha ang maong mga galamiton nga gikan sa templo sa Dios o gigamit kini sa hari, sa mga kadagkuan, sa iyang mga asawa ug mga puyo-puyo sa ilang pag-inom. Nag-inom sila ug gidayeg nila ang mga Diyos-Diyos nga bulawan, plata, tumbaga, puthaw, kahoy ug bato. Kalit may kamot sa usa ka tawo nga misulat didto sa bongbong atbang sa suga, ug nakita kini sa hari. Nang luspad ang panagway sa hari, ug gibati siyag kalisang, nawad-an siyag umoy, ug nangurog ang iyang mga tuhod. Busa si Daniel gipakuha sa hari ug giingnan, "Ikaw ba si Daniel nga usa sa mga binihag sa akong amahan gikan sa Huda? May nagtaho kanako nga gitugahan ka sa espiritu sa balaang Dios ug nga may talagsaon kang kahibalo, panabot ug kaalam. Apan nakabalita ako nga makahubad ka kuno sa mga tanghaga ug mga gumunhap nga sama niini. Kung makabasa ka gani niini ug tug-anan mo ako sa kahulugan, pasuluban ko ikaw sa bisting harianon ug pakwintasan ko ikaw bulawan ug himuon kong
ikatulong labing taas nga opisyal sa akong gingharian. Unya, mitubag si Daniel, dili kinahanglan nga gantihan mo ako, ihatag na lamang kana sa uban, apan basahon ko ang nahisulat ni ining bungbong ug tug-anan ko ikaw sa kahulugan ni ini. Nagpasigarbo ka hinuon batok sa Ginoo sa langit ug gipakuha mo ang mga galamiton siyang templo aron tagayan nimo sa bino sa imong pagpakig-inom uban sa mga kadagkuan, mga asawa o mga puyo-puyo. Gidayeg mo ang mga Diyos-Diyos nga plata, bulawan, puthaw, kahoy ug bato nga dili makadungog ni makakita ni mahibalo. Apan wala mo hinuon pasidunggi ang Dios nga maoy naghatag kanimog kinabuhi og sa imong kadato. Ang kamot nga imong nakita nga misulat niining mga pulong gikan kaniya. Ang mga pulong mao kini: mini, tekel ug parsin. Mao kini ang ilang kahulugan. Mini, giihap sa Dios ang kadaghanon sa mga adlaw nga magpabilin ka ingon nga hari ug natapos na kini. Tekel, gitimbang ka ug nakaplagan nga kulang sa kabug-aton. Parsing, gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa taga-Media o taga-Persya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Ang adlaw ug buwan dayga ang Ginoo, dayga ug bayawas siya labaw sa tanan. Ang angtod sa kahangturan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Mga bituon sa kalangitan, dayga ninyo ang Ginoo, dayga ug bayawas siya labaw sa tanan. Ang hangtod sa kahangturan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Tanang talisik ug yahamok, dayga ang
dayga ug bayawas siya labaw sa tanahan ang hangtod sa kaangturan. Himaya sila ug dayga sa walay katapusan. Kang among tanan kahangina dayga ninyo ang Ginoo dayga ug bayawas siya labaw sa tanahan ang hangtod sa kahangturan. Himaya sila ug dayga sa walay katapusan. Kalayo ug kainit dayga ang Ginoo dayga ug bayawas siya labaw sa tanahan ang hangtod sa kahangturan. Himaya sila ug dayga sa walay katapusan. Kabugnaw ug kahamit dahayga ang Ginoo dayga ug bayawas siya labaw sa tanahan ang hangtod sa kahangturan. Himaya siya ug dayga sa walay katapusan. Tanang pinungat nagadaig sa Ginoo, daghila sa ilang pagmumuka. Nagasang Diyos sa iyang alawang nga kinaatman. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ana usab kani. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson. Taralon kamo ngadto sa mga sinagoga og bilangguan og bilangguon. Ug danon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao unya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Kay hatagan kamog ig susulti o kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak.
budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan o mga igsuon ingon man sa inyong mga paryente o mga higala ug patyo nila ang pipila kaninyo magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala pabilin kamo nga maligon kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Karon ang tibok simbahan no observe no nagsaulog sa Red Wednesday no Miyerkules human sa Cristo Rey. Ki pasidungog kani og gihalad kining maong adlaw aron paghinumdom sa mga Kristiyanos nga gilutos o niula sa ilang dugo. Gisugdan ni siya sa Aid to the Church in Need sa tuig 2016 o giaprobahan usab kini dinhi sa Pilipinas sa CBCP sa year 2020. No? Kining maong gibuhat nato no nagkighiusa nato nila nga karon nagpabilin gihapon matinumanon sa ilang pagtuo bisan man kon gihulga ang ilang kinabuhi no? Sa kining persecution no mahitabo ni siya kung lagi mawala na ang panghuna-una sa kabalaan sa mga diha sa mga pangulo. Ato ni nakita sa unang pagbasa no ni King Belshazzar no nga may isip sa balaan nga ordinaryo lamang no unang gihukman siya atong tulo ka pulong mene tekel o parsin no nga siya nahurot na iyang tuig ning kinabuhia unya gitimbang siya unya kulang no sa to pa wala siya makahatag sa unsay angay niyang ihatag no inay siya mubuhat sa kabubuton sa Dios iya na hinuong gipakaordinaryo ang mga gibalaan sa Dios muna nga nakalutos siya sa katilingban tungod kay wa naman siya mutahod sa mga balaan no kun ang pagtuo bugal-bugalan ug lutuson kun ang Dios ipanaplin kun ang konsensya hilumon o dili na hatagag bili mao ni ang mahitabo nato muna kining red mahitabo gayon ang pagpaglutos no kining Red Wednesday nagpahimatngon nato no atong bantayan ang atong kasing-kasing labi na sa spiritual blindness kay basin baya og kita usab ang hinungdan nga lutuson ang uban diha sa ilang pagtuo no dili man gud na paglutos nga hulgaon lamang nato silang patay no kundi ato silang bugal-bugalan o walay bili tungod kay sila naninguha nga magminatarong o busubay sa kabubuton sa Dios. Apan si Jesus sa Ebanghelyo wala magsaad nga dili lutuson ang musunod niya. Gani siya mi pahimangno no nga tungod kay misunod mo nako lutuson gyud kamo. Kabahin yun na sa inyong pagkasumusunod ni Kristo nga kamo lutuson no apan lagi diha sa inyong pagka makanunayon sa inyong pagsubay mahimo nga makaluwas kamo kinabuhi ug ang inyong kinabuhi maluwas no kini siya madungog nato tingay sa Ebanghelyo nga gilutos ang mga tinun-an ni Jesus no apan karon daghan gyapon mga Kristiyano nga gilutos tungod sa ilang pagka-Kristiyano no dili lang tingali na dinhi sa tong nasod no nga tingali dunay parte sa tong nasod nga minority usab ang mga Kristiyano kundi sa mga nasod usab no nga ang mga Kristiyano minority lutuson ni siya dili na sa laing matinuan o gani lutuson sa mga gobyerno no kay lagi dili sila buot nga mupuyo ang katawhan sa kinabuhi nga Kristiyano o pinasubay sa kabubuton ni Kristo no
Mamugod ni ang nakapait no kung ang mga anaa sa posisyon no, dili na makahuna-huna sa pagkaayuhan sa pagtuman sa kabuton sa Dios. Mulutos gid sila og maguba ang kinabuhi sa katawhan. Muna nga ang ebanghelyo wa magsaad nga dili ta lutuson, hinon misaad si Jesus no nga diha sa atong pagkagilutos kita dili biyaan sa Dios no. Munang gipahinumduman ta karon no sa paghandom sa mga Kristiyanos nga nangamatay tungod sa ilang pagtuo o katong nag-antos pahangtod karon no. Ang ilang pag-antos nakapaputli sa ilahang pagtuo no, nakapaputli sa ilang relasyon sa Dios no, kay bisan diha sa kalisod wala sila mobiya sa Dios kay salud sila nga sila usab dili biyaan no? Nakita unta maka nining maong Red Wednesday maka amgota no nga kadtong mga gilutos tungod silang pagtuo labi na kadtong mga religious minorities no kinahanglan sa atong pag-ampo ato silang iampo ug ato usab nga barugan ang atong pagtuo aron sila makakita og kalig-on gikan sa atong pagpakig-unong kanila no. Nga unta ang ilang commitment to the faith no makapalig-on sa atong commitment usab o sa samang paagi no ang commitment nato sa atong pagtuo makapalig-on usab nila no. Dili tingali ta mahimong mapriso o mamatay tungod sa atong pagsubay sa kinabuhi ni Kristo dinhi sa atong kahimtang karon no pero daghang mga kahigayunan nga kita linglahon no nga dili ta magpakabana sa atong pagtuo no dili ta risgo mamatay pero gilingla ta nga dili na ta magpakabana no dili na ta musubay sa agianan nga gilatid ni Jesus nato no muna nga our faith may not be persecuted at this point in time no pero lagi do na tay indifference kita mismo ang may usik sa kahigayunan nga mabalaan nato ang gasa sa Dios ug posible nga kita na hinuoy manglutos sa uban ilagi mo muna ang pattern labi na sa hari no when you do not respect the sacred no you start to abuse people and lives no muna ato hinumduman ang saad ni Jesus nga way bisan usa ka buhok nga mawala sa atong ulo nga walay pagtugot sa Dios no nga ang atong kasiguruan dili sa atong gisaligan ning kalibutan kundi diha nato isalig sa kadaugan ni Kristo nga kita unta makalatas ning maong paglutos ug mahiusa ta niya didto sa iyang gingharian ug nga atong iampo kadtong mga gilutos labi na sa mga lugar nga minority ang mga Kristiyanos nga unta sila makakita sa kaluoy o gugma sa Dios ug nga ang ilang pag-antos mas makapaduol pa nila sa Dios nga miantos usab alang kanila. Hinaot pa unta. Manindog pa niyo. Ang kalibutan ug ang katawhan niini iya sa Dios. Itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto kaniya ug mutuo ug mulaom kita diha sa iyang dusnong panalipod. Magampo kita Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Ginoo, ang pingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga ang simbahan magmatuhuon ug magmaalamon nga mulantaw sa umaabot nga panahon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga pinaagi sa atong mga maayong binuhatan, ang mga gitamay, ang mga sinalikway, o ang mga wala higugmaa dinhi sa atong katilingban,
makasinati sa pag-alima sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Ngaligunon nato ang atong pagsalig kang Hesus, nga moabli sa atong mga mata ngadto sa katahom sa Dios nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos makakita ug makabatyag sa makaalim nga presensya sa Dios diha sa mga tawo nga nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teopilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Nga ang walay pagkapalo nga kahayag, ug grasya ihatag ngadto sa atong nangamatay nga mga kaparintihan ug kahigalaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ampingi kami diha sa imong pag-amuma. Amahan nga ana sa langit, puna kami sa imong gugma, ug iiway ang kangit-ngit gikan sa among kinabuhi. Sa ingon mag-ugman kami diha sa kahayag ni Kristo imong anak, na buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Langit mo na mamahal, ikasan, pagka-Kristong Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagahom sa tanan. dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata nangamuyo kami Ginoo ang mga pag-ampo ug mga halad sa among kaubos ug itugot nga sila nga tungod kay nagmatinumanon sa pag-alagad kanimo, nag-antos sa mga pagkukod sa mga tao. Malipay nga mahiuban sila sa sakripisyo ni Kristo imong anak, nga mobati nga nahasulat sila tipon sa mga ngalan sa mga pinili diat sa langit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Ana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo, mihalad sa ilang kinabuhi, aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom, nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang o imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo sa kagahuman, puno ang langit ug lupa sa
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Alawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa puso pagkabanhaw mo, Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagamhom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, paglay ko ng imong alam, huwamon ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa yuta may nun sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karungan lawa, ug masaylo kami sa among mga sala,
Haylo kami sa mga nakasalakan namo, o dili mo gamitugyan sa pagulay, inuluwa-luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang napaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang harian, ang kahumugang himaya, angkot sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana ang kaninyo. Maana usab kani. Ipakita ta ang paginigsuunay. Nagdait man na kaninyo. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Magampo kita. Pinagi sa gahom nining sakramento, liguna diha sa kamatuoran Ginoo ang imong mga alagad. Ug itugot sa mga nagtuo kanimo nga nahimutang diha sa kalisdanan nga sa ilang pagpasaan sa krus sunod sa imong anak. Makahimo sila kanunay taliwala sa ilang mga pag-antos, paghimaya sa ngalan nga Kristiyanos. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Ana usab. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.